okasyon na. Matag usa kanato nangandoy gayod nga makakaplag og mga bahandi o perlas. Ugani daghan kanato ang mugahin og dako nga panahon, kusog og kantidad aron lamang makab-ot o matuman ang maong pangandoy. Ang ebanghelyo karon nagsaysay sa bahandi nga anaa na gayud kanato ug dili bahandi o perlas nga material. Kining bahandi nga buot ipasabot sa atong Ginoong Hesukristo mao ang gingharian sa gugma, paglaom, panagdait, panaghiusa, pagpasaylo, pag-alagad, ug uban pa nga dili gayud itandi sa bisan unsang butang nga dili makahatag sa tinuod nga katagbawan ug kalipay. Hinaut unta nga kita anda mo sakripisyo alang sa panginabuhing tinuod nga Kristohanong banay nga puno sa bahandi o perlas alang sa gingharian nga walay katapusan. Ang mumisa mao si Padre Richie J. Gamaya ug ang mangulo sa kanta mao ang Legion of Mary Choir, San Pedro Cathedral. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo nga usa ka higayon gituman sa langit nung pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan. Ug sa kaluwasan sa tanang katawhan, pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ang pagpasalamat sa imong kaayo nga way kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong andamon ang atong kaugalingon sa paghalad nining Santos nga Misa pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Kitang tanan nagagabisa sa Diyos na makagaong sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay kalapas sa tuog yamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa anay muhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa ng muya o sa Santa Maria ng Virgen, sa mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo iambok sa Ginoo nga atong Diyos.
Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, Ugalay sa iyang mga tao, bini sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, makagagahong sa simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kalimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabii ni Ana, samtang didto si Solomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Solomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios,
Gihimo mong hari ang imong alagad, ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay ibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando ni ining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon, ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo ug taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagaingon ako, Ginoo, nga akong bahin mo ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balawt sa imong baba, mas bililhon alang ka na ako. Kaysa linibo nga salapi, nga bulawan o plata. Igugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta ka nako ang imong kaluoy, sumala sa imong saad, ngadto sa imong mga sulugon. Padangata ka nako ang imong kaluoy, aron mabuhi ako. Kayang imong balaod, maoy akong kalipay. Igugma ko ang imong mga sugo. Kay gigugma ko ang imong sugo, labaw sa bulawan, bisan unsa katahong. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan, nga agi-ana. Igugma ko ang imong mga sugo. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, naghatod og kahayag. Naghatag og salaputan sa tawong ayanon. Igugma ko
Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong dipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Katarong sa Diyos, o kintanan ikadugang kaninyo. Alleluia, alleluia. Alleluia, o anak sa Diyos. Manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa katawhan, ang gingarian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usap. Hilabihan niyang lipaya, ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya sa iya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag manindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga mayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausap kini mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Dito maghilak sila ug magtagot sa ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo ni ining mga butang, ha? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa, niingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingarian sa langit, sama sa usa katagbalay nga nagkuwag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka gabi ang usa ka bana ni pauli sa ilang panimalay nga subok kaayo. Kunya natingala ang iyang asawa nga nagduko-duko man ang iyang bana, naglibot-libot sa taas sa ilang balay, dito sa kwarto, dito sa kusina, dito sa sala. Unya naglili-lili, duko-duko sa ilalim sa lamisa,
ilalom sa lingkuranan sa sala, ilalom sa ilang katre, mingon ang asawa, unsay imong gihimo nga nagduko-duko ka man. Unya mingon ang bana, nawala manggod ang akong antiyohos. Kaila ba mo antiyohos? Antiyohos kanang isuot nga antipara ba, no? Unya ingon ang asawa, kung nganong gibangita man nimo? Ingon siya, siyempre kay regalo ba yato nimo, importante kaayo to. Unya ingon siya, hain man daay nawala. Ingon siya, kaganina padulong ko sa balay, samtang ngit-ngit-ngit nahulog nagkalit dito sa dalan. Mao nga akong gipangita dinhi. Unya ingon ang asawa, nganong diri man nimo gipangita nga dito man ka nahulog sa dalan? Ingon ang bana, diri na ako gipangita kay ngit-ngit manggo dito sa dalan. Mayo dire sa sulod sa balay kay hayag ang suga. Mga igsuon, tinuod nga kung doon na gani importante kaayong butang nato, ato ginang pangitaon. Kung doon na gani importanteng butang, ato gyud nga gahinan ug kusog. Apan kining maong istorya nagkulang og kusog, nagkulang og kaakuhan sa pagpangita sa iyahang butang nga makahatag kaniya og tinuod nga kalipay. Atong nadungog niining ebanghelyo karon nga gigamit ni Kristo ang sambingay mahitungod sa gingharian sa Dios sama kuno kini sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa uma. Kunya nakalutan, disgrasya lang nahitabo, wala tuyua nga ang usa ka tawo nakakita niini. Ug sa iyang pagkakita niini, hilabihan niyang lipaya. Pero sa iyang kalipay, milakaw siya, gitabunan niya pag-usab, gibaligya ang ubang katigayunan. Ang iyang mga katigayunan iyang gibaligya, niya bibalik siya aron paliton ang maong uma. Tingali mga igsoon matingala ta, ngano ka nga nalipay man pag-ayo ang maong mag-uuma, maong tao nga nakakita sa bahandi diya sa uma, pero ngano gibaligya man niya ang iyahang mga katigayunan aron lang makuha kining maong bahandi, maong kining uma. Tungod kini mga igsuon kay ang gingharian sa Dios bililhon kaayo. Ang gingharian sa Dios angayan gyud magahinan sa atong kusog. Ang gingharian sa Dios mao itinubdan sa tinuod natong kalipay. Mao na nga gikalimtan niya ang tanan, gisakripisyo niya ang tanan aron lang makuha gid niya kadtong maong bahandi o perlas. Mao nga ang atong Ginoo nagpadayon paghisgot dinhi nga ang gingharian sa Dios sama sa perlas, bililhon kaayo nga nakaplagan sa usa ka negosyante. Ang gingharian sa Dios sama ni sa usa ka hukot nga mukuha sa tanang mga isda, kunya pagabot sa panahon hipuson kadtong mga mayong isda ug kadtong mga dili makaon nga mga isda. Pero mangutana ta mga igsuon, unsa man gyud ang atong pagsabot sa gingharian sa Dios? Ang atong panglantaw manggod kanang makakita kag hari, no? Ang atong picture, litrato sa hari kanang maglingkod sa trono, kunya dunay korona, kunya hari-harion. Pero mga igsuon, kung muingon gani tag gingharian sa Dios, but pasabot ni ini ang paghari sa Dios. Ang pangutana, kinsa man gyud ang hari sa atong kinabuhi? Kay kung kanang naghari sa atong kinabuhi, mao gid na atong sundon. Naghari ba ang gugma? Naghari ba ang pagpasaylo? Naghari ba ang pagsabot? O unsa man ka ang naghari sulod sa atong kasing-kasing? Mga igsuon, atong sabton na unang-una ang paghari sa Dios. Ang gingharian sa Dios sa atong kinabuhi usa ka gasa. Kung moingon gani nga gasa, kay gasa man kaha ang gingharian sa Dios, dili ni angay nato nga paningkamutan nga pangitaon kay moabot ra kana kanato. Gani niabot na kana kanato. Mao gani nga kung atong matikdan ang unang pagbasa naghisgot ni Solomon nga nangayo sa gasa sa kinaadman, dili butang, dili kamatayon sa kaaway, kung dili kinaadman ang gipangayo ni Solomon. Tungod kay siya nakasabot
nga bililhon kining maong gasa. Kung ato na matigda dinhi sa ebanghelyo, ang maong tao nga nakakita sa kabahandi, wala ni siya nangita, wala ni siya naningkamot nga hikalutan, kung dili nahitabo lang nga hikalutan niya kining maong bahandi. Nganong ingon niini? Tungod kay tinuod ang paghari sa Dios sa atong kinabuhi, ang gugma sa Dios, ang pagpasaylo sa Dios, ang kalipay sa Dios, ang paghari niya diri sa matag usa nato, gasa ni gikan dili nato paningkamutan kay unang-una siya man ang naningkamot nga kita makaplagan niya, pero angay natong tubagon, angay nato nga sanungon, mo sanong ta, muuo ta, maningkamot ta sa pagtubag niya. Siya mao'y nangita nato, siya mao'y mihatag nato, kita igop lang kang midawat. Ingon niini ang gingharian sa Dios, usa ka gasa nga angay dawaton, dili atong paningkamot, unang-una atong tubag, pero gasa gikan sa Dios. Tingali dunay uban nato nga sa dugay nilang panahon nga nangita sila, no, sa ilang partner sa kinabuhi, ilang pana o asawa, ilabihang pag-ampo, pero matingara na lang ka nga niabot lang isip ko sa kagasa. Nganong niabot maning tawhana sa kinabuhi, kinimbayhana sa kinabuhi, tungod kay gigasahan ka. Napoy uban, sa dili pa sila magminyo, mag-ampo gid pag-ayo sa Ginoo, mao na bagyod ning tawhana, mao na bagyod ning babayhana ang angay nakong pangasawon o pamangkunon. Pero gasa gikan sa Dios ang partner sa kinabuhi. Ang uban nato, dunay uban, siguro mangita gyud og trabaho, pero sa dugay pagpanarbaho, wa gyud mo abot ang pagpanarbaho nila. Pero dunay uban nga sa kalit lang, gasahan lang sa trabaho. Wanang uban mo ingon, wala man ako ni panganduya nga posisyon, wala man ako ni panganduya nga trabaho, pader, pero gasa gikan sa Dios. Kung kini gasa gikan sa Dios, ang gingharian sa Dios labaw pa niining atong nadawat. Ang gingharian sa Dios labaw pa sa tanang gasa nga atong nadawat. Dili kani angay natong pangitaon kay naan na ni sulod sa atong kasing-kasing. Gitisok na sa Ginoo ang yang paghari, ang yang gugma, ang ato lang mao nga tubagon nato, ampingan nato kanang maong gasa. Apan ikaduha mga igsuon nga kinaiya niining maong o tawag niining gingharian sa Dios, ang paghari sa Dios sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, kinahanglan duna kini kaakuhan. Mao nga kung nakita nato, natanaw nato dinhi, nadunggan nato sa ebanghelyo, sa dihang nakita sa tao nga hikalutan niya ang maong bahandi, iya kining gilubong pag-usab, ug sa kalipay niya milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug mibalik siya ug gipalit ang maong uman. Dili ba day kini kaakuhan? Dili ba day kini dako nga debosyon sa iyahang pagbaligya sa tanang katigayunan? Gikalimtan ang tanan, apan gibalikan pa gyud ang maong uma, aron lang paliton. Buot pasabot ang gingharian sa Dios, angay nga dunag gyud kay kaakuhan. Ang gingharian sa Dios magtudlo nato sa tinuod na kaakuhan. Mao na nga ang tao nga buot makahatag og kalipay sa iyang isig kaingon, biyaan gyud ang iyahang kaugalingon nga kalipay lamang. Ang tao nga buot nga makahatag og kalipay sa iyang ginikanan, sa iyang partner sa kinabuhi, biyaan ang mga bisyo, kay kini mao ang pagpadayag sa tinuod na kaakuhan. Ang tao nga tinuod gyud nga nagtuo, nagsimba sa santos nato nga Ginoo, bisag unsa kalimtan aron lang makasimba. Pero kining mga tao gani nga wala gyud kaakuhan, daghan kaayog mga rason. Mo nang giingon sa Tagalog, pag ayaw maraming dahilan, pag gusto sa tusumpay ni ana, maraming paraan. Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. But pasabot, wa gyoy commitment, wala gyoy kaakuhan. Kay kung gustuhon gyud nato nga musimba pananglit, manimbag ta. Pero kung dili gani nato gustuhon nga musimba ta, daghang tagrason, ulan manggod pader, layo manggod umang balay pader,
wa man koy isuot, Father, wa man koy pamasahe, Father. Tingon niini ang atong pagkulang usay sa kaakuhan. Pero ang taong maakuhon, bisan no sa mahitabo, muhimo gyud sa angay, kay iyang gitagana ang iyang kaugalingon alang sa Ginoo, bisag unsay mahitabo. Sama niining nakakita sa uma, ug gibalikan niya ug gipalit ang maong uma. Ang gingharian nagtawag kanato sa kaakuhan. O ikatulo, importante po kay mga igsuon nga kinaiya o dala niining maong gingharian sa Dios. Kung ang Dios naghari sa itong kinabuhi, nagdala ni og tinuod nga kalipay. Mao ni nga nadunggan nato sa ebanghelyo, hilabihan niyang lipaya sa pagkakita niya sa maong bahandi. Ang Dios ang tinuod natong bahandi. Ang Dios walay makalabaw ni bisan unsang butang ning kalibutan, kay ang tanan niining kalibutan na iyang gihimo lamang. Ang Dios mo'y pinakalabaw natong bahandi nga angay natong batunan, kay siya lamang ang naghatag sa tinuod na kalipay. Pero kung saan na ito pagkalipay, kung kulang ka sa pagmahal o paghigugma sa Ginoo. Atong nadunggan sa ikaduhang pagbasa, nga nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kita nga gipili sa Dios, gilain na. Di ba dai tinuod nga kalipay kung nabati nato nga espesyal ta, talagsaon ta, gimahal ta katubangan sa Ginoo. Kung atong nabati ang gugma sa Ginoo, magmalipayon gayud kita. Kung atong nabati ang pagmahal sa Ginoo, kanunay gid kita nga puno sa kalipay. Usa ka higayon sa dihang nangutana ako sa mga grupo sa mga batan-on, mga high school nga estudyante, nangutana ko, unsa may inyong gusto pag graduate ninyo? Na ipipilamingon, Father, gusto ko nga mamahimong aktor, gusto ko nga mamahimong entertainer. Ngayon, doon na sila mga idol. Nangutana kung anong gusto ka man niya. Walay gusto niya magpari, walay gustong magmadre. Kung sa baka, ningon sila, Father, kini akong gusto. Kay ngano kuno, gusto siya mag-entertainer, gusto siya mag-actor, kay malipayon kaayo nga tao. Kung naghatag og kalipay sa uban. Medyo natandog pud ko kay tingali kaming mga pari, basig dili kami malipayon nga tan-awon, unang wa nay magpari. Tingali kining mga madre, basig nagsigid lamang og mugot, mauna nga wa nay magmadre usahay kay kulang sa kalipay. Matinuod mga igsuon, kung makita gani diha nato ang tinuod nga kalipay, sundon pud ta sa uban. Pero di nato maangkon ang tinuod nga kalipay kung wa kitay gugma. Kung mahal nato ang atong gihimo, kung gihigugma nato ang atong gihimo, nang tinuod kayo kitang malipayon. Malipay ka nga magtrabaho sa imong uma, kung pinangga nimo ang imong uma. Malipay kang magatiman sa imong mga kahayupan, kung pinangga nimo ang imong kahayupan. Malipay ka nga mo atiman pod sa imong mga anak, kung pinangga nimo sila. Malipay kang musayo sa imong trabaho, kung pinangga nimo ang imong trabaho. Pero kung kulang ka sa pagmahal, wa gyud tinuod nga kalipay. Busa mga igsuon atong hinumduman, ang paghari sa Dios gasa gikan niya. Ang paghari sa Dios tawag sa kaakuhan alang nato. Ang paghari sa Dios tinuod na kalipay sa matag usa. Busa ang paghari sa Dios naaday diha sa GKK. Gasa, kaakuhan ug kalipay. Busa mga pil na kita sa GKK. Gasa, kaakuhan ug kalipay. Kay naa diha ang gingharian ug ang paghari sa Dios. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo sa Dios ang amahan nga magkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. nagatuo ako kang Kristo ang butong anak atong Ginoo. Ipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug nataon ni kay Maria nga ulay. Nagkanto siya sa sugo ni Poncio Pilato,
ilansang sa krus na matayo gilubong. Niadto siya sa mga namatay, sa ikatulong adlaw nabanaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang magaglahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi sa mga namatay. Nagatuo sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-amili sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong Amahan, aron mapuy-an ta ang Dios ng bahandi ug gugma, ug mahipatik sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Busa sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa atong simbahan, nga iya untang mabatunan ang mga bahandi ug hiyas ni Hesukristo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga lideres sa atong nasod, nga muda na gunta kanila ang pagkamatinud-anon nga alagad sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga biktima sa inustisya, nga magmaisugon ug magmalaumon unta sila sa pagbarog alang sa kamatuoran, ug mabatunan nila ang himaya nga naangkon sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang sa mga masakiton ug sa mga nagkinahanglan sa panabang sa uban, na ilauntang masinati ang kabaskog ug kahupayan sa ilang pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Alang kanatong tanan, nga ato untang mapaambit ngadto sa uban ang mga bahandi nga atong gihuptan. Ug sa ingon niini, atong mapalambo ang gugma ug kaayo sa Dios dinhi sa atong matag pamilya ug katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong gugma. Amahang langitnon, gipakita mo kanamo ang dalan padulong sa pag-angkon sa imong bahandi anong gugma o kahupayan diha sa imong anak nga si Hesukristo. Dungga ang among mga pangamuyo aron mahiusa kami sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamoro ng ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdai paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili, gikan sa imong daghang mga gasa, kining Santa Misa, magsantos untag kanamo,
ug magdala ka namo ngadto sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal, Dios nga tunhay magkagagahong sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug miluwas kanamo gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing dayon. Usa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, puspos ng walhati ang langit at lupa. Sana, o sana, sa kaligtasan, pinagpalang narito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sa kaligtasan. O sana, sa kaligtasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini anang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni
kay kini mao ang kali sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo ay pulitahin, sarili ay inihain, bilang pagkaitinumi, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga isuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo, magagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, sa imong himaya. Amen. Karon magampo kita samahan, gamiton tang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Yeah.
Hinayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Ang gingharian, ang gahumog ang himaya, ang kusaka, ang tura. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita kang timaan sa atong panagigsunan. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, aluin kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, aluin kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo niya ko angay ng kalawat kanimo, apan ipangulong lamang gumaayo ako. Lawas si Kristo. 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 Amen. Lawas si Kristo. Amen. Lawas si Kristo. Lawas si Kristo. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta kanamo sa among kaluwasan.
kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo makagagahon nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Naalad na santos nga misa, maglakaw kamuban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.